Này này. Ang lang phép nang kho. 람파유. Lang phép nang kho. Mana tu biji funan la jup kho. Bijin hangan nang. Ha mama. Bijin hangan. Bijin hangan nang ko jini ba harew. Mana biji delek khun nang. Ang lang phép nang kho. 람파유. Ang biji ku lang phép pallet ra ko to kho. Lang phép ang pallet ra kho. Fugarkan deh, fugarkan. Nang bijina thangna nang. Deh, langpagan deh. Fugarkan langpagan. Nang size nudang nang. Beautiful nudang. Bijin thanga. Bijini makeup funan thanga. Baherew. Oh god. Mansra. Ishe Fiona ma zombie ta jobkan balai.